What's up mga ka-Showbikes? Today is February 8, 2022. We're in ga-walking ko karon guys, padung sa Barbara. Walking sa daron, wala sa tay bike kay guba atong bike. Kung kauban day guys ang mga iro guys. Nasi pa lang guys. Padung mi karon sa babaw. I go again, she got my heart again. Morning guys, naaday tayo ipakita ninyo nga statue of gorilla. Kana siya guys. Wala na siya gorilla forma. Guys, paduol na ta sa kuro sa kuan. Sa Kadaungan. Kani guys, famous siya sa mga bikers kay kinatuktukan niya yun guys oh. Lisod kayo ogian guys. Famous dyan ni siya. Mao ni gitawag og Kadaungan Hills. Sa mga bikers nga nag-anhin na sa Kadaungan Hills, shout out ninyo, comment mo sa comment section sa YouTube channel. Anya, please like and subscribe di ay. Kaya aron iturta mo sa lain nga lugar nga abay kanana ninyo. Guys, nice kayong hangin guys. Maka sa singot, pero mas nice tong sington jud ka guys. Nice ani mag-jogging guys kay nilaghang flowers. Guys, nice kayo. Dito na lang mi sa Barbara's Paradise karon guys. Kay landaaw kuan pa man, landok pa man. 6:39 pa guys. So mo dito lang ta sa Barbara's. Bahalag gutom. Para mo kuan lang ang mga toxins ito, mo gawas ang toxins. Kay wala naman tay bike guys. So please like and subscribe to my channel. Sa tunga-tunga siguro sa padung sa Barbara guys. Ang gan kinadang gan guys, kung madung mo diri guys, mga bike mo ayaw lang mo kadung diri og ting-uwan kay sud na dangog kay mga kalsada. Kan yung bato nga dangog guys. Showbikes na aday tay Blossom ari sa Handing Maribok Bohol. Diri guys, nice kayo ni guys ug mga walk guys kay daghan niyo white nga buwak or pink. Ni siya nga kahoy guys. I focus guys ha.
Mo rin na siya buwak guys. Kana wala pa kayo namuwak. Hindi sa una guys, daghan na kayo ning kahoy ani. Pero mga bali ng uban guys. So doon na ta kaayo sa Barbara's Paradise. So wait until the end. Wala pa kayo siya namuwak guys kay baguhay pa man na siya na kuan. To pagbagyo. May gani wala siya matumba. So muplanta na pohon og 100 ka buok in designated part sa handi guys. So please like and subscribe to my channel. Guys, it's very worth it guys kung mag-camp mo ani sa Barbara's Paradise. Nice ka. So mubalik ta diri kay mag-camp ta sa atong sunod nga 200 subscriber challenge wherein mudong mi diri kay magmukbang mi. I don't know unsay among imukbang. Food ba or fruits. So guys, padung na mi manguli. So please support my page Showbikes and then my YouTube channel Showbikes. Kung walking gani mo guys or magbike, don't forget to bring food or also important is water. So guys, for our next vlog, mag-tackle na ta about sa mga crafts or sa handicraft. So please follow my YouTube channel. Ako na kayong kalsada sa padong sa Barbara guys. Di kuan na ni siya grader. So guys, gi-concrete na diri oh. So nice na ni siya gian og mga motor or mga bike. So pero keep safe lang guys kay basing wala ta kahibaw dangog ang kalsada. So shout out dahil sa nakabike ganina.